sa kanon, sa sudan. Tagala magagwarta. Sweldo day karon. Oy, kalimot, dugay ka ganun puyo diri sa mua. Libre ka tanan. Are, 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 are. Are. Kana na ang kwarta dali. Bayad sa pagpuyo ni mo dire, libre ka tanan, di ba? Bayad. Bayad ka noon. Mura magdiig suon. Dagang pag-istorya, bayad, hatag. Sa kanon rin ha, sa kanon. Asa man ang para sudan? Ay, nalaging reklamo. Oh. Sudan. Di ba, mo gamit man ka sa among sabon. Sabon di ay. Sabon? Way libre, gipalit na hunatanan. Way libre sa panahon karon, way libre. Mahal ta ng palitunon. Sa gapuyo ka, sa wa pa kay trabaho, gikwintahan ba ka nako? Wala. Karon kay na naman kay trabaho, dapat muhatag ka. Sabon. Sabon eh. Nasuga di ay, kurente. Pasiga. O gani, dili lagi ikaw tigpasiga sa suga, pero mahayagan magyapon ka. Gagamit ka pong suga. Okay, kurente. Nay daga reklamo. Oh. Ano ne? Ag tubig di ay. Ba? Kadadlaw gani ka maligo? Oh, tubig. Oh. Tubig mainom. Saan naman eh, oy? Are, bayad. Wanay dagalagi reklamo. Tubig mainom. Tanan nga gigamit nimo. Kinanglan kang mo share. Kay dugay kay kang nagpuyo deres balay. Wala kay kahatag bisan gamay. Sabot ka nako. Kay wa kay trabaho. Karon na kay trabaho. Mutabang ka. Okay. Nanane. Unya. Makigamit ka sa among mga gamit, diba? Nakitulog ka sa among kwarto. Bayad sa habol yung gigamit. Wala reklamo lagi. Habol ne. Niya sa unan. Sa unan. Sa unan na niya. Unsa pa? Oh, sa CR. Kigamit ka sa mo CR. Bayad. Oh, sa CR. Uy, basta dani, oy, mayo pa'y wako manarbaho. Unsa pa? Napa? Bayad sa plato. Kigamit yung Ultimong plato. Bayad gani way dagang istorya. Unsa man dai mo gamit kag dahon o bagol diha. Di ba igor man kang mukaon? Di man ka mulihok. Nadir bayad dili. Oh, naaram dai na. Sige, kanang sobra na imo na. Bayad man dai ka, daghan pa kag istorya. Lamat ani